Samtang sub-usab ang pagpahimangno sa kapulisan sa dakbayan sa Lapu-Lapu alang sa luwas nga pagsaulog sa sinulog. Ani ang report. Nanghatag ang mga sakop sa Lapu-Lapu City Police Office og mga flyers nga dunay nakasulat nga mga safety tips sa sinulog. Gihimo nila kini sa pantalan sa ferryboat sa Muelio Osmeña sa Barangay Poblasyon. Gipaniguro sa mayor ang kahapsay ug kalinaw atol sa traslasyon hangtod na sa fluvial procession. Tanang mga Barangay Peacekeeping Force ipa-augment sa kapulisan atol sa kalihukan. Samtang nagtuo kini nga dili mapugan ang mga apunganon sa pagsugat sa banang bata bisan pa man sa posibleng pagdaot sa panahon. Giyawhag ni Mayor Radasa ang mga dibuto nga magdala sa ilang mga imahin sa Senior Santo Niño. Ang kaning atong rota mubo raman gyud sad pug kaayo. So I think kanang mo sakripisyo lang gyud kay on this kuan nga gibisita ta ning agi diri nato ang Santo Niño. So malipayon na gyud ang mga tao. Uban ni Rinanti Quiñones, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.